Hey, what's up mga ma'am ug sir, mga guys ug mga guys. So, nasa diri guys. Magbulit sa atop. Kanya kay daghan kay kuan. Ning tubig ato sa kamitan og gaspan. Kaya para maugas siya kay para kita nato ang mga buslot. Nakiinit kayo kay pasilungan. Ngita tag kilid ani kay pasilungan nato. Silong ng aircon ayaw gani. Gitar ba eh? Hindi kita painit kay sus. Lisod ba ta kung sa paggasto ni atong sweldo ba? Saan to paggasto? Sweldo yate nga mag-abot ng daanong kang bago. Ang bagong utang o gandaan. Igabot sa sweldo. Sus, pamaol rin mahabilin nato ani. Sweldo ani mahabilin. Silong gamay ay nita eh. Igor gid nata ang ato mga kita ba sa trabaho. Igor yung magasto. Maglibog tag unsay atong gastuhan sa tuwang kwarta kay aramang daghanas sa kwarta, abot ng daan ug bag-o gyud. Ay dito plabe silong-silong sa gamay kita eh. So human na tagkuan guys no. Human na tag limas dire. Ang pagkuwang ani ang pagpauga na lang. Okay man naman tagkuhan. Silong sa taka initaw eh. Ugan na siya. Ato rin pagkitao ng mga bangag-bangag. Eh para ato na mabulitan. O yan eh. Sakit ako hawak ko eh. O ano yung trabahoan eh. Makasweldo ta ni. Mahurot tala sweldo niya ang atong pamaol ani magpabilin pa gyud. Pamaol na mabili sa sweldo ani. Tungod sa nag-abot ang daan ug ang bagong utang ug ang daang utang nag-abot. Sino pa diri? Ay landong na diri. Uy, ang itag kwarta eh. Ilang kay lanting naga makapuanta palitag binload ani. Init.